Ayusa nakakuha na po mga singgaw sa pamingwit to. Nagkisi-kisi pa di po matabas-tabas, porting pagkalabasa. Asos, porting ayusa, paksit ang tinuwa. Grabe pagkalamia sa tong tinuwa na may tuo na po ng sabaw. Asos, grabe makadagtokom sa mga singgaw. Way mga gana, way ganang muundang, purmag mga lunos, walay nakapusundayag, lahos. Di na puta, sugdan na to. Ato sang i-check atong panahon big okay na ba? Asos porting ayusa. Matek nagtao na nagtaga ang usa ka singkawong na siyang pasol. Batsin na ta, birada na puta balik og pamingwit. Basta dako lang ang huna sa buntag. Mao ginibisyos mga singkawong dire. Gidana po na sa usa ka singkawong dire ato mga materyales. Asos porting ayusa, kusugas toko ba ni basta mag-ingon ani pa porting sa yuha sa hunas. Gilosob na nas mga singkawong di largo. Mangita na po mga singkawong matukob nga mga labas-labas. Higot na sa usa ka singkawong di apisi siyang hawak. Alaho sulobis antipara largo. Grabe porting ayusa. Di api usawa kuya wag mga antipara. Di po na matabas-tabas sa mga antipara kay pinabulot-bulot ng mata. Di po yung sa kasinggaong di po kuno siya magpaway. Sa gorabing naunga murag dapag. Alahos wanay dagang pasundayag. Gisugdan na nas pagsawom na sa usa ka singgaong largo. Kusugang makadagsikad singgaw nga bawod mangagi. Mura mag-double engine ang makina. Matik di po yung sa kasinggaong may testing po siya kasawom. Grabe makadagsikad po. Tora naglain ng lawas mo nga sa kuno siya. Nagpus nga ang singgaong di pa yung kasinggaong nagsawom na siya kamangita sa kabatugan. Di nakakita na yun. Di agyapunta ng batuha katong una na itong pamingwit. Di man po na matabas-tabas ng batuha kay hinguha kayo ba. Wanay dagang pusundayag itsahan na sa singgaong dalargo. Di pa yung kasinggaong umuitsa po kuno siya. Grabe porting ayusa. Nagumok ng nailon. Tora nagpanawag ng usa kasinggaong. Gitukob na kuno iyang paon. Matay tinuodo. Grabe nakis-kisi pa lipaya sa singgaong. Na siguro ng tukoban di na masiro. Matik gihatag na niya sa kasinggaong largo. Di lang nakuha sa singgaong porting ayusa ibutan na sa sudlanan di largo. Di pag sa kasinggaong apag kuno siya kakuha itsahan og balik. Di na po nagpanawag na po sa kasinggaong nakakuha na po kuno siya. Grabe ni singgaong nga buynasa. Asos porting ayusa pagkalabasa nakisi-kisi pa. Di po matabas-tabas dako-dako yung nakuha ang singgaong. Porting lipaya nagkuwag ni si. Matik di ara gibit-bit na sa singkaong da largo. Butang largo sa sudlanan. Kana goods. Agyos ba pingwit sa singkaong kay nanganad bisag makakuha pa kuno siya. Tora nasabod na ang pasol sa singkaong. Kisawom na niya di largo. Naginahinay na nagsawom ang singkaong da para di ko na matugaw ang isda. Di ara nakuha na gyud iyang pasol na sabot. Matik grabe sa singkaong kakuha man dayon. Porting ayusa grabe pagkabuynasa sa singkaong paksit yung tinuwani. Gituno lang niya sa usa ka singkaong da largo. Isoda sa sudlanan para di yun makabuhi. Kana goods. Ato na po gisunda na pong kaon ng singkaong. Grabe sa singkaong matabas-tabas. Asos porting ayusa grabe. Nagkisi-kisi pa mo kanindot aning mamingwit medyo kay tabog masiro. Wani daga pasudayag isuda na sa sudlanan sudbad na tukbo sa singkaong ani. Di sa kasingkaong may testing ko siya pag pamingwit da kusugang makadagbira sa singkaong. Di pud matabas-tabas ang singkaong nakakuha pod. To na pod gitukob na pong pasol sa usa ka singkaong. Di mayano-yano ni singkaong nga grabe makadag pamingwit pamugas kayo. Naunsa naman na nagagumok-gumok naman na imong pasol. Goods kay nakuha sa singkaong dako-dako pag yun torang usa ka singkaong gikan-an na yun kuno siya. Di pud matabas-tabas grabe lipayan niya porting ayusa nakakuha na jud kuno siya. Ato na pod gitukob na pong paon sa usa ka singgaong. Grabe ni singgaong nga di matabas-tabas. Sa dako-dako pag yung nakuha pagkabuynasa yun sa singgaong porte dagko ang ngisi sa singgaong makatukob na jud kuno. Dara gituno lang niya sa usa ka singgaong da largo. Wala dagang pasundayag isud na largo sa sudlanan. Di na pong usa ka singgaong gitukob na po kuno iyang paon. Gibira largo grabe kusugap ka nagbira burak unsa yun ni kaon. Di pud magpalakansing usa ka singgaong gitukob jud kuno iyang paon. Porting ayusa. Di pa usa ka singgaong nakakita kuno siya sa ang. Wala dagang pasundayag isawom largo. Di raw matay tinuod pagkaklaruha sa saang. Di po di matabas-tabas ang saang. Grabe dagko ang unod. Porte pong ayusan tukbo. Matik isud na na sa tong sudlanan. Batsin na ta ulit na ta kay taom na. Uli na ta. Daog na netong kuha asa kuno. Di ara asos porting ayusa sulbad yung tukbonon sa mga singgaong ani. Gidana na sa usa ka singgaong da largos daplin. Porting ayusa na nagyo matukob ang mga singgaong. Di pud matabas-tabas ang mga kuha sa mga singgaong. Dagko gyud. Di apod tay do kabuk sa waki nakitaan sa singgaong. Laras na naunsam ka. Asos porting pagkalabasa sa tong kuha paksit yung tinuwa ni. Di ikabaylo sa humba nga sudan matik lipyuhan na nas mga singgaong da largo. Maog gyud kanindot ani basta dako ang hunas daghan jud kang matukob nga mga labas. Wanay daghang pasundayag managlimpyo. Dalo na tanis daplin kay sugdan na tanis pagluto. Aro ta dapita magluto matik ikuan na nagbato das usa ka singgaong para himuon na tong sungagan. Di ara goods kayo alaw sugdan na nas paghaling. Ikahuman sa buhay ng kaldero kana jutay sa bawa ikapanghilamos. Naunsa mo ka sabaw may importante. Gidad das mga singgaong dagkamunggay. Matik naman na para sa tong kuha di man gyud na may tabong masiro ta. Matik kitak-ang na nas usa ka singgaong di atong kaldero. Naunsa man na berhara nas pabansang bangil. Kana goods sugnore pag-ayo. Di ara gitabangan na nagharos atong kamunggay das duha ka singgaong. Siyempre di pa na magpauhay atong lamas hiwa na po nas usa ka singgaong dia.
Di apotay kamunggay anar na kasimpol atong tinuwa pero purting ayusa og resulta. Matik ilunod ra daan atong lamas para maitos gyud ba. Para goods kay atong tinuwa. Di ara mibukal na awan ay dagang pasundayag ilunod na tinatong isda nga kuha sa pamingwit nga di pud matabas-tabas purti pong pagkalabasa. Agor rabi punong kaldero ay purti gyud pagkaayusa. Asos purti pagkalamiya sa atong tinuwa ay naglasalasa ang sabaw. Takuban sa tanan pabotot trang bubukal nga ilunod na yung kamunggay. Dosuan sa tanan gamay para mubukal og dali. Di ara mibukal na okbi na ng kaldero na yon. Awan ay dagang pasundayag ilunod na ng kamunggay nato diha. Punong kaldero sa kamunggay ay murag nag-utan. Awan na magina purti masang ayusa ning kamunggay isagol sa tinuwa. Matik timplahan na nasusa kasinggaong dayon. Butang igbitsin ikahuman asini asos purting ayusa sa atong tinuwa ay goods kayo. Matik tilawi dayon. Agarabi na kasablok sa singgaong ay purti kunong pagkaayusa. Diya po atong saang gisugba na po nasusa kasinggaong diya. Wa po kapugong ang usa kasinggaong bitisting po siya tilaw. Asos grabe sa gurot ay porting pagkaayusa ko no naglinggo-linggo ang singgaong ay may titipong usa ka singgaong og tilaw. Ayag ga. Tulala ang singgaong ay grabe ko ng pagkaayusa. Wa na dagang pasundayag haodo na tani kinaluto na. Dira okbe ko na tong tinuwa. Asos grabe pagkalamia ay naglasalasa ang sabaw na mituon. Abe pakita ko no tas mga isda. Asos porting pagkaayusa ay makapanladok man sa tadig di oras. Ay nasig pasuya da dalan na sa tutok banana. Batik dira manguha sa darig mga materialis na to sudlan sa tong sabaw. Alahos iyabuna na tong mais kanon dia. Kada goods di pud matabas-tabas ang mais nga bahaw ipari sa mga ingon ani nga sudan hugot sig busog porti pang pagkalamia sa dukot og grabe. Wa nakagwantang singgaong bitisting yusag punit sa bahaw porma punik sirok ning singgaw nga. Wa na dagang pasudayag kung karon na atong tinuwa. Asos pagkalamian naman yun sa tong tinuwa ay porting pagkalabasa wa pa yun mag-agig ice. Sos pagkalamian naman yun tukbon ani. Unahon sa taniko kada atong isda ipawahit tanang sabaw. I-plaster na dia. Di po di matabas-tabas basta ari kamukaon sa dagat. Porti po pagkayusa sa imong tukob. Diara kung karon na taning sabaw grabe pagkalamia pa sa atong sabaw porting ayo sa higupon. I-plaster po na dia. Sudlan po tanan atong laing plato diri para tinokbanay pag-ayo ba. Ipang plaster na ikahuman dia. Okay daog wala dagang pasundayag tukbon sa namunay kay panggusla ng mga singkaong bunal. Abhab. Kanan mo? Dili dong ba? Normal na gini lagi. Dahil mo kabuk na anod. Ya sabay. Yo. Oh yeah. Ate. Pak. Jadi tahu nak tahun dah anak ron yang suwati. Lagi video ni. Kenapa? Yes, pero ako kami to anak. Kapol. Kapol na. Hindi mabita na. Biasa bawa berbuyag. Abang. Dulu deh. Gamayar punya. May nagaya ka na ano. Ay sabi na pinawa. Oh yeah. Pasang kukuk. Daw? Masa pulok-lok? Eko buat pulok. Ini baso. Ay, udah dogar pakai kan kakuha. Ada na sa plato. Imog manghangin. Ito beli kokot may kumpang. Ya, pulok ko. Pabaha man. Bahog pulok. Wala tinday da. Tulong. Kam na imong kuan mo na. Masuk problema. Prema. Ini timik makalok. Wow, betul balik sa mukha ka.
Dulu sa buyag. Ulo. Lapay kahit ulit ko pa. Sup-supon. Huwag ginamos English. Inday, apa Inday? Inday, ano Popcorn ba pa? Parat-parat ba? Pwede na. Ayan. Ano kaliso? Bala mo. Makura mo. Sarap ng banga. Ikaw pa na nalago sa agat? Higup. Grabe, gumasang kay... Ano naman dyan? Asa ka. Pugurong mga tuwan, wasukan. Gubulan na mo yan. Di mo bang nagisuot? Dulu tayo ni Ako, sinaw diha. Ah. Ako na. Ako nakuha. Ang ubal manungol. Dah, ikuha ko kino sa waki. Ha? Dah. Kaya ako na. Magdilay rin ko lang eh. Sakay. Porte pagkalamias tinawa dagko ang mga lamoy sa mga singkaong. Asos porting ayo sa tokob sa mga singkaong wag ipasaylo. Wa na daghang pasundayag mag shoutout sa to mga singkaong. Shoutout kang Margin Edit Vlog, kang Jimboy Vicariato, kang Warren Arnado, kang Luisa Garin, kang Iniritak Atanoso, kang Richard Himudo, kang Ana Hilwa, kang Jocelyn Pidmando, kang Eros Ezra Falls, kang Mark Daniel Vailarba Mangkira, kang Gina Sarilina, kang GB Leji, kang Tata Bapilar Ibanez Dahiro, kang Julio Cortez, kang Jennifer Alboro. Shoutout tanan ninyo mga singkaong. Comment mo mga singkaong sa atong latest upload at rami makuha first 15 comments sa atong shoutout. Ari lang tako to mga singkaong i-share ko i-like ng video para mas daghang patang matukob.